Malipayong kabuntagon kanatong tanan. Karon tugoti ko sa pagpaila sa akong kagalingon. Ako di ay si Darwin Quinyo, usa sa mga Catholic Faith Defenders dinhi sa Cebu Chapter, nga gipanguluhan nila ni Brother Socrates Fernandez ug ni President Adam Ampir. Karon ang atong discussion o atong topic nga atong hisgutan mahitungod kini sa mga larawan kanatong mga Katoliko. Kay daghan kaayo nga mga laing sekta o laing tinuan kanunay gyud mga atake sa atong mga larawan diha sa Simbahang Katoliko. Unya kusog ra ba kaayo ni sila mo mangdani og laing natong mga Katoliko. Kusog kaayo din sila mang-recruit sa atong mga Katoliko, ilabi na kadtong mga Katoliko nga wala kaayo na hanaw sa pagtulon-an sa Simbahang Katoliko. Mahitungod sa mga larawan. Ang laing mga sekta kanunay pangutana nila nga ngano daw kitang mga Katoliko nga nagbaton og larawan nga matud pa sa Biblia nga gidili man gyud sa Dios ang paghimog larawan base sa Exodus chapter 20 verse 3 to 5. Mao gyud na ang ilang sagad nga gamiton nga bersikulo aron ilang gamiton sa pagpangatake dinhi kanatong kabahin sa atong mga larawan. So, atong hinumduman ang sa ilang gamiton nga bersikulo aron atakihon ang atong malarawan ang Exodus chapter 20 verse 3 to 5. Exodus kapitulo 20 bersikulo 3 ngadto sa 5. Pero kung imong basahon mga kaigsuonan ang Exodus chapter 20 verse 3 to 5, kung imong basahon diha, ayaw kamo paghimo o ayaw kamo pagbuhat sa larawan sa Dios. Klaro kayo diha nga statement sa atong Ginoong Dios nga ayaw kamo paghimo og larawan sa mga Diyos. Ang Simbahang Katoliko dili na madapat kana nga bersikulo diri sa Simbahang Katoliko. Kay nganuman ang Simbahang Katoliko wala nagbaton og larawan sa Diyos. Kitang mga Katoliko wala kita nagbaton og larawan sa Diyos. Ang atong gibatonan mao ang larawan sa mga santos. Atong hinumduman lahi ang larawan sa mga Diyos, lahi pud ang larawan sa mga santos o mga balaan. Ang atong Ginoong Dios tinuod nagsulti siya nga ayaw kamo paghimo og larawan sa Diyos. Tinuod man na wala man sa nasupak sa panundo sa simbahan. Kay mismo ang atong simbahan wala man gyud tay mabasa nga ang larawan nato mga Katoliko mga Diyos. Wala gyud tay mabasa any documents of the Vatican bisan diha sa Catechism of the Catholic Church nga official teachings of the Church nga wala gyud giingon diha nga ang tanang mga larawan sa Katoliko Diyos, wala. Ang atong doktrina sa Simbahang Katoliko kanang mga larawan diha ato nang gitagaan og lawom nga respeto sa ngadto sa mga tawo nga gilarawanan ana nga maong mga larawan. Ang ingon lagi sila nga Brad, naabot tayo mabasa sa Biblia nga gitugot sa Ginoo ang paghimog larawan. Mao na ilang argumento. Og ato nang tubagon. Ang Dios diha sa Biblia aduna siya'y larawan nga gidili, aduna siya'y larawan nga gitugot. Ang larawan nga gidili sa Dios kadto tong mga larawan nga ayaw ka mo paghimo og larawan sa mga Diyos. Sakto. Og ang larawan nga gitugot sa Dios kadto tong mga larawan sa mga balaan o mga santos. Asa na to mabasa nga kadtong mga larawan nga gitugot sa Dios nga diha sa Biblia? Asa na to mabasa? Diha sa Exodus chapter 25 verse 18 to 22. Balikon ako, Exodus kapitulo 18 bersikulo 22 o 18 ngadto 22. Exodus chapter 25 verse 18 to 22. Ang atong Dios nagsugo kang
Moses sa paghimo og larawan sa mga kerubin nga ibutang isig kakilid isig katumoy sa maong arka sa kasabutan. So ang atong Dios ang nagtudlo nga nagdili paghimo og larawan sa Dios. Pero ang atong Dios sa gihapon diha sa Biblia sa Exodus sa Old Testament gihapon 25 verse 18 to 22 nagsugo kang Moses nga paghimo og larawan. Ang problema sa mga laing tinuoan, once nga makita og larawan, automatic sa ilang hunauna Dios na na. Wala sila kabantay nga ang atong Ginoong Dios diha sa Biblia, diha sa Old Testament nagtugot sa paghimo og larawan. Gawas pa gyud nagtugot, siya pa gyud mismo nagsugo ang atong Ginoo sa paghimo og larawan. Kinsa iyang gisugo? Si Moses. Asa mabasa sa Exodus chapter 25 verse 18 to 22. Naa diha ang kamatuoran. Mo na ang Biblia i-contextualize na to. I-contextualize bot pasabot. Dili na to basahon ang usa ka bersikulo og ato natong kanang isalikway kadtong uban nga mga bersikulo nga dili uyon sa atong gusto, dili uyon sa atong prinsipyo. So aron makontextualize atong Biblia, aron masabtan og pag-ayo ang Biblia, ang Dios diha sa Biblia aduna sa ilarawan nga gidili mo ang mo ang pagdili paghimo sa larawan sa mga Dios. Pero aduna pod siya'y gipahimo nga larawan nga dili kadto Dios. Mo nang kumingon ta nga kanang ang tanang larawan Dios sayop na kay mismo ang atong Ginoong Dios nagtugot man, nagsugo man kang Moses nga maghimo og larawan. Kadtong larawan nga gipahimo sa atong Dios pinagi kang Moses, Dios dito. Mo nay pangutana nga lisod tubagon sa mga laing tinuan. Kanang sa Exodus chapter 25 verse 18 to 22, ang Ginoong Dios Amahan nagpahimo man og larawan ngadto kang Moses. Ang pangutana kanang gipahimo sa Dios nga larawan pinagi kang Moses, Dios na o dili? Di man sila moingon nga katong gipahimo nga larawan sa Dios pinagi kang Moses, Dios to, dili na sila moingon ana. Ang ilang siguro iingon nga dili ka to Dios. So sa ato pa di ay diha sa Biblia dili day tanang larawan gidili sa Dios. Adunay larawan nga gidili, aduna poy larawan nga gitugot ang atong Dios. So mo na ang tibuok nga kamatuoran mga kaigsuonan nga kitang mga Katoliko wala gid ta kasupak ni ana nga pagtulon-an sa Ginoo nga gidili ang paghimog larawan sa Dios. Wa mo gid tay larawan sa Dios. Bisan sa atong katikisem nahurot na natog basa ang kanang Catechism of the Catholic Church, ang atong larawan sa mga santos dili larawan sa Dios. Wa gyud tayo mabasa ana. Bisan ang mga laing tinuoan, nibalhin na lang sila laing tinuoan. Pero sila mismo gikan sila sa Katoliko sa una, kanunay silang wa gyud sila hanaw sa Catechism. Ya pagbiya sa Katoliko, kusog na kay mga taki sa Katoliko. So mo na ang atong gi-highlight karon mo ang larawan kung unsay naa sa Biblia kabahin anang larawan, unsay tudlo sa atong Ginoo kabahin sa larawan nganha sa Biblia. Ang Dios nagtugot nga paghimo og larawan. Kinsa iyang gisugo? Si Moses. Nya asa mabasa sa Exodus chapter 25 verse 18 to 22. So klaro kayo mga kaigsuonan nga dili tanang larawan Dios. Kay kung nahitabo pa tanang larawan Dios, apilon tanan nila si Rizal. Kanang larawan ni Jose Rizal, larawan sa mga bayani. Kay para nila kita sa larawan Dios naman. Nya dagham kay larawan sa tong mga bayani. Ila day i-consider nga katong mga larawan sa tong bayani Dios to. Dili sayop kaayo nga klase nga argumento. Manang ayaw gyud magbiya og Katoliko kay ang Katoliko naa diha ang tibuok nga kamatuoran. Unsay kamatuoran? Exodus
not Exodus but 1 Timothy chapter 3 verse 15 nga ang simbahan mo'y haligi og patuguranan sa kamatuoran. Mo na kung namoy kalibog sa simbahang Katoliko sa iyang pagtulon-an ah, ato nang utingkayon og maayo, ato nang luwatan og pag-ayo sa pagpasabot alang lamang sa paghatag og katin-awan ngadto sa mga tawo nga naglibog og naghunahuna nga basig magbalhin og laing tinuoan ba. So naa na sa simbahang Katoliko ang tinuod ug ang tibuok kamatuoran nganha sa Biblia o gipasabot og maayo sa simbahang Katoliko ang tibuok Biblia. So balik ko nako, wala nakasupak ang atong simbahan sa paghimog larawan sa Diyos. So kitang mga Katoliko wala kitay mabasa sa simbahang Katoliko nga kita kanang mga larawan sa mga naa sa simbahan, sulod sa simbahan o diha sa atong balay, mga Diyos na wala tay mabasa na. O klaro ang panudlo sa atong simbahang Katoliko nga kanang mga larawan nato mo na ni Senior San Vicente, ni Senior San Roque, ni Saint Joseph, mo na ang mga larawan sa mga santos, dili larawan sa Diyos. Kay wala man natos lagi ilang nga mga Diyos. Gawas ko mo ilata nga Diyos na sila. Pero ang tudlo sa simbahan, klaro na ang mga larawan sa mga santos dili na larawan sa Diyos. Meaning nakaila gyud ta sa tinuod nga Diyos o nakailata sa mga santos. Lahi ang mga santos, lahi ang Diyos. Ang Diyos mo'y tinubdan sa tanang kasantos. O ang nasantos man gani ang usa ka tawo tungod na sa grasya sa atong Ginoong Diyos nga tinubdan sa maong kasantos. So dinhi lang ko kutob og shout out ko sa tanang Catholic Faith Defenders dinhi sa Cebu chapter o sa tanang Katoliko sa tibuok Kabisayan.